Bebe. Bukod. Mauli. Quiet, bebe. Kaon pa ka, Bebe Ren? Ka dito mas kwarto ka. Ano mo, eto la pa. Si Ren. Good doon mga katropa. Niyod ta. Hi, Dede. Hello. Bibo daw. Dede. Ang aning iring Ano, gid Dede? mga katropa. Kung sinugbang nga talho ba? Bumbukala kala bumba. Tangag sa iring. Ya, ba. Turn ako. Wait. Na. Mana mo ma? Mga pin. Baso na. Mga pin. Sige, kuan, Bebe Ren. o gamay. Kuan na lang ko Tore, na na. Silsi, kay kuan, magod kubi. Kubi. Wala po mo. Dili ka, Bebe, dili. Sinugbang talho mga katropa nga gi gisubak sa utan nga binisaya ko no. Naday utan na binisaya. Ah, kuan ba law oy. Mandina. Naglales namin sa kuang neses so yung sa medyo din ng law oy. Ang iyang law oy kana kunong way halong isda or karne. Nakiglales ko kaya ako magisagulag isda. Sinugba. Sagol sa Oh, binabiskwit. law oy. Wala nang urot gabi eh. Ang tog na des sagol isda din na din na law oy nga ang tunok pa ko mga katropa. Daghang bukog ng kuan. Talho. Hmm. Mura pa rin siya bangos. Wag ko makailag talho mga katropa no. Dito sa amo ang baryo kaning talho. Itawag na siya turiki. Paborito na kayo ng isda sa onas. Nag-eskwela pa ko sa elementarya kay sa onas gamay pa ko, elementarya pa ko. Masugat na ko anang kuan. Ano niyang mga dagkong liba-liba. Ang tawagon. Panagatan ba? Ang tawag og liba-liba. Ano na nga. Se. Wait, yan mo. Galing. Tureki ang tawag aning isda. Lamura og pantat yang ulo bitaw mga katropa. Yang ulo murag pantat lapad. Pero ano siya? Kimbison ning isda ni. Ya bukugon pod mura sad siya bangos. Pero dito sa kan, di rin dapita sa Sugbo, sa habagatang bahin sa Sugbo. Tukan ko mga katropas bukog o kabantay. Di rin dapita sa habagatang bahin sa Sugbo mga katropa, gitawag na siya talho. Sa una na kong pagkakita ng isda nakaila dayon ko sa kurma na turiki man eh. Pangalan sa mong dapit sa Silangan ng Bohol.
Ito yung elementarya ko pa kung magban-uban na mag sugat-sugat na ko anong mga panagat nga liba-liba. Languyon na namo mga katropa. Padong sa tawag og dungguan ng port, Peaceport ang maong panagatan. Amo nang sugaton, lungay mulangoy mi. Padong sa nagsingabot nga liba-liba nga katropa. Ito nga. Abot naman dito mga katropa. Sampa din mi sa bangka. Quiet bibi, quiet. Yan nag-vlog ta. Mag-hi ka na lang. Yan na, hi mga katropa. Hi. Tuwaan. Siya, Down. dito na kasusunod yan, nag-vlog ka pa. Sorry. Ngayon siya, sorry mga katropa kay nakadisturbo daw siya. Okay, okay. Bunso na ko to mga katropa. Mga to mga katropa nga nagsampa na mo sa bangka. Manguha mi dito sa pukot og mga salin-salin nga mga isda nga natoy sa pukot nga wa na nila kuha ba sa nagatan nga naputol lang ulo. Di na nila kuhaon kay reject na para nila. Matong kami may manguha katong mga languyay. Kay sudan naman to siya mga katropa nag-abot sa balay kaya mamang lutoon. Kanya among hinloan na mo tong malipay po sila nga na mo tagbo kay mahinlo man ang ilang pukot. Di naman ni mahong isda kay amo namang ipanguha ang natoy nga putol lang ulo. Yan mapong limpyuhan ng salog sa bangka. Chelsea. Daddy. Pusil ko na di. No, nag-vlog ako. Hello. This is it. Kanya inig naog na mo sa bangka. Adto mi dito sa balay sa katong tag-iya sa bangka. Ha? Iyas panagat mag-atong taon mi dito lo kay mi tanawon mong giatong nga ang tugnawa. Yan, Daddy. Walay mga kuan. Walay mga ipok. Di pa mi maulaw kani adto nga maghubo og short. Udan siguro adto mga napo o siyam. Naghubo mi mga katropa kay langoy mis dagat ni mabasa mo sanina. Ang sampal mo sa kita mo ang pikoy. Nawana imo mag. Marami og mga katropa. Kung nakakita mo sa Muruami ng mga bata, murag kami to. Murag to nga tong kurmaha. Ang gihubo niya mulang is dagat. Muruami. Mag-atong mi dito sa kuan. Gihatdan sa mga binanyira nga isda. Maloy po itong tagiya na sa panagat. Ilamin tagaag isda nga kanilang gitawag og turiki o talho diri sa Sugbo. Ito akong kaagi. Ano ito bata ako? Piniguli naman sa mga. Libre ng sudan. Say, alas 10 na may makaulis gabi eh. Matulog na sila kung mga ginikalan, nagsuon. Tukawan na lang ako, abot na ko. Papa.
Ay, dayon ang lutoon ni Papa, nagabot na ko. Yang unuunan mga katropa. Ano sa dyan pagkaugma? Dati silse. Kaya di mo ito pwede. Dili dayon lutoon kay mabaho man to kay man mirip. Ito lutoon na kung Papa. Kaya lang unuunan. Asin ragbitsin niyang iunuun. Kaya lamas-lamas. Ito ako lang i-share akong kaagi mga katropa sa gamay pa kong elementarya siguro ko ato lagi. Muna akong nagian. Na karon. Kani dayang isda gyapon karon. Barato ra dayang gyapon ko ni isda karon. Tag 150 ra ko ng kilo. Mamaw kadako sa akong kamot na eh. Ay itong kataas siguro. Magsugba. Lagot ko si ring kaya. Naputol yun ang ikog. Kaya mabantayan ba? Naman ang gisago lang mo sa lawoy mga katropa. Ang lalas mo sa akong partner kaya. Ako ni lawoy nga. Tangag isda. Ang lawoy gyapon na siya pero nalay sagol nga isda. Ano sabi ning? Mahal ito mga katropa. Dalawag kaon og saan ka na position to. Okay. Bye mga katropa. Subscribe sa akong channel, YouTube channel, Ron Pins channel.